nga aniya sa atubangan. Aniya kita karon sa atubangan sa Dios aron sa paglab-as sa panagiusa nining lalaki o babayi diha sa balaan nga kaminyoon. Ang Dios mao gayud ang nagtukod o nagsugo nini o padayon nga nagapanalangin pinaagi kang Jesucristo o akay gayud nga dayigon pasidunggan siya tungod sa iyahang gihemplo nga gugma nga ni kanato nga tanan. Niningay gayon atong hinumduman uban ang pagtahod nga ang Dios mao gayud ang nagtukod o nagbalaan sa kaminyoon o kini tungod ug alang sa kaayuhan o kalipay sa tanang tawo. Ang Ginoo nagapahinumdum kanato nga ang lalaki mubiya sa iyang inahan o gamahan o maghihiusa sa iyang asawa o pinaagi sa tinun-an ni Kristo padayon sila nga nagapahinumdum